ganito nakulatan si Schaefer pa. Okay, Dad. Saba eh! Dad, ayaw. Dahil na nga, Gipi! Dili! Ay, dili! Nagulata ka kasama? Elmer, di man tawag ka baliwat. Pa. Para po ba nagulungan pa? Sabihan na kita o nagkakilabot sa lawas ni JP. Saan, ila man kita ng bata, wala nila respeto eh. Wala nila tagay pagmahal. Nagtuo sila na bunga sa bali si JP. I'm sorry pa. Diba ko nadako kayong kauwaw sa atong pangasa ng pamilya ang ako nabuhat. Sabagi ko pangayon sa Ginoo sa akong saan na ang buhat. Kung kinasingkas siya kayo ba kung nagpasaylo sa Ginoo? Diba kung pasayloon ko niya yun? Okay, sige lang. Ato lang tahoron ang himong desisyon ni Pare Vincent. O mag-ampol ta sa Ginoo. Nga unta, karutuhiga. Usya siya sa matagag parol. Mag-ampol ta. Alam ni Pare Vincent, Elmer. Mama Pearl! Uy, Mama Pearl! Badlungan good na Shane Pearl! Dagan kaayo labod intay GP iyang bukton og iyang BTS kay bunalan man siya Shane Pearl! Badlungan good na Shane Pearl! May kilabod ra yung nadawat. Si Shane Pearl puno kayo! Saan ang bata? Lao kayo! Gitaon ang sali ni Shane Pearl! Gamay naman lang sadto. Daw yun na Shane Pearl. Hinamoy! Ayoko pa dong gahang nagulaban ka ng bata. Musamot pagsurat akong dugo. Wisit ng bata. Tungod niya, gibunog si Shane Pearl. Pa, ano yun ang po sa ato sa pahan? Sila sa kumapakita ni Shane Pearl. Nahibaw ko nga ipatumay ang buti rin ko Ang saon, imong ka ninaikan maayo si Shane Pearl. Huwag yun ko makakontrol pa. Dihang nakakita ko na dagang kay labod sa lawas ni JP. Nagsaka ang dugo sa kong ulo niya. Ningit-ngit akong pananaw mo itong nakulatahan ako si Shane Pearl noon. Nahibaw ka bang krimen ang imong gimo? Agana kita balaod sa pagpanalipol sa mga kababayan nga abusaran silang bana. Violence against women ang imong gimo. Pa, dili tanan or all out ako mapakitang pagmahal ako kang JP. Wa sila kibaw nga ako ang tinuod ang mahal ni JP. Grabing batiog kasilag si Mariperla, Elmer. Kung matlibukar na gyud ang tinuod. Musugot ko pa kung masilan lang ko si Mama Pearl o si Shane Pearl. Pero di ko musugot nga masilan si Jinjin din ako. Dili ka ang mabalangkas sa batiog ni Jinjin. Pagkadin ko na siya gud. Gano'ng tao rin, sa may saan mas kalibutan, ganun hindi makapag-retarded. Hindi pa nang-retarded si Jinjin pa. Dugay na po siyang pakaslan. Hagbay ra, ato pa sa una. Ako na siyang pakaslan. Oy.
patya na kan pagbatiya, Elmer. Itingob ang imong gugma nga kang Shinper. Kay imo siyang asawa. Ikaduha, hapit sa may mong inhan sa imong anak. Mau lagi pa? Nahinay ka na ba na ako siya? Ang punog na noon ko siya noon. Nala, sige. Tawag ka siya. O pangayog pa sa'yo. Mau dyan akong buhatan pa. Sige pa. Magawas ako kaya akong tawagan si Shane. Ngayon sa ilo. Salamat kay pa. Shane? Sweetheart? Oh, saman. Ang tago sorry mo. Sa ako nabuhat. Sa ilo ako, sweetheart. Iha, sakit ba yan akong bunog na? Ikaw masad ko, sweetheart. Ano magilog kita kung sasupo? Tawag-tawag man ka. Hain man dahi karon. Di ako sa amo, sweetheart. Akong gibisita si Papa Paul. Ako siyang isultian sa akong sa na nabuhat diya din mo. Sweetheart, sorry ha. Ayaw sa ko pakigsulti, be. Ayaw sa pag-uli dire. Naglagot ko nimo. Dako pa kay ko kahubos nimo. Di gyud day kang papasaylo na ko. Ang dili na ko madawat. Nga nang imo kong gibunog og pag-ayo nga tungod lang atong bataa. Anak nato si JP Shane. Ambot nimo. Hello, Shane? Hello? Shane? Higpit na din ang akong nantagin ni Mama Mary. Kay bisan ang dili kaayo sakit ay agisod ni Mama Pearl bahid sa akong anak. Nasakitan man ko. Nahiubos kaayo ko. Naluoy kaayo ko sa akong anak. Di na siguro sila makahatag og pagpangga og pagmahal sa akong anak. Luoy kaayo ang akong anak no, Mama Mary. Kung nagahangin ka umaon. Ako nga iyang inahan. Wa ko'y grado. O wa ko'y mahatag nga maayong kaugmaon ni JP. Luoy kaayo sa JP no. Luoy kaayo. Isalig na lang na ako nimo ang tanan, Mama Mary. Ikaw na ang mahibaw na mong inahan ug anak. Right? Uy, hindi JP. Nakunsan ka din eh. Sa grotto si nanay niyo. Naon niya, nga nuwa makamuduol nanay ni mo Jinjin. Walang sa noy oy. Tingalig maka-disturb ko ni nanay. Nagpray ra ba siya? Ay, pagkatoy-toy. Mayuhag kini mong pagkaliwat sa imong nanay Jinjin. Uy, hindi JP. Buutan man ka. Liwat ko ni nanay noy. Retarded man siya. Mauna diha. Si nanay ni mo Jinjin buutan. Isag retarded. Samot na di pa na retarded. Ako isang duolon si nanay noy ha. May pa. Ako. Ug mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko.